Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kawa ni mo'y batasan? Kay ba ka maggiun sa napagatiman sa akong lolo? Hangtod na sa akong haman? O hangtod na nako? Ha? Og naibaw ka bang pila na ang gusto mo palit og mahal anong mga klasiya sa sakyanan? Ha? Kanang mga vintage nga sakyanan? Limited edition pa gyud na? Ha? Pa ko mahibaw, ana, sir. Karon pa lang, kay mo pa may pagsulti ni mo. Unya gibubuan na nimo ang mantika? Ha? Mapatay ta kang bayana ka? Ha? Ha? Sinit pati yun ka? Uy, bro! Bro, buhay siya, bro! Ay, bro! Papatayin mo siya, bro! Mapatay ti ka! Bro! Okay. Bro! Sir, pero ay ka, sir, oy! May naik ka lagi rin, bro! Husto na, bro! Husto na, ba? Husto na! Pati yun ti ka! Makalagot ka! Ay! Oh, Aray! Ano ako bigisagpa ni mo? Ako kabantay ito na! Kaya dako man yung pagtuo nga kini si Lord di akong sagpaon, no? Nagtuo ka na sayop ko nga ikaw ako nasagpaan? Ikaw gina akong tuyong sagpaon, do! Ano ako man? Ako mga nagtabang ni mo na mabuhian ka ni Bro Derek! Mao ni ako nasukan ni mo kung nganong imo panggipugnan ning tawhala sa pagpatay nako. oh, Unsa? Wa ko magandoy ani nga kamatayon. Nga hinahinayon ko sa pagpatay kay sakit kaayo na. Uy! Gusto ko ka nagpatay diretso. Aron dili sakit nga kamatayon. di ay. Gusto di ay kag patay diretso? Ha? Mo di na imong gipangita. Karon, ihatag ko na matuma na. Huhat diya! Ah! Maghuwat gud ko! Ay, maldito yun di ito siya, no? Tinuod nga mapatay itong tao? Oo, ore. Mupatay ito daw. Mupatay mo sa gini ko. Labi nag, magkapasakit ako. Ay, mga killers gini ay mo! Pero, okay na lang ko kay mga gwapo nga ako mga killers. Tala-tala yun ka, no? Uy, dili tala akong pangan, Sir Gwapo. Ila-ila sa ta. Carla. Carla Bayato na akong name. And you? Oy. Kung di ka gusto mapatay ko amigo, no? Tapuyin ang vintage car nga imong ipasinawag mantika. Kinala makuha mo mantika na. Dali Ha? Bro! Bro, Uy! ay nang bumbong dako. Uy! Ano mo ko? Nagdahon ko ka ng imo armas. Bro, pat yun na ganato ng babayana, bro. Ug tabangi kog lubong diya sa among loan, ha? Pa, di na kung sa... Tabangi lagi ko, pat yun ko na. Ayaw lagi. Padam kasi bati mo eh. Kalagot bayana Balik na. ang armas mo. Magkriminal ka na. Bahala na. Mura bagkin sa imong patyon. Wa, kay dungo ka na bro. Bahala na, bro. Bahala na. Grabe nang saan ang bayanan ako, bro. Grabe na. Lagi na sayod ko. Apa na mansahing imong kamot? Anong wahinungdan nga babae? So sa kababaeng talatala? Unsa, bro? Oo! Talatalahon man as Carla. Unsa nga niya, bro? Talatala. Carla nga na. Carla talatala. Oh, Ang nalimot ko sa apelido. Aka na talatala. Mo na apelido niya. Carla talatala. Carla di ang pangalan ng babayana? Carla! Carla, tala! Oh, oy! Hoy! Carla! Ikaw ba na? Dili. Oh! Usi! Ako nakaroon si Rizalia. Amaw mo ni babayana? Gigamit pang kao ni Noy Pasyo nga among stay out nga hardinero ay. Ha! Ug... Nagtalikod pa nga naghimaklid. Hanggaw gini eh. Karon ka. Duklon ka. Hoy!
Naon sa ka? Ops, dyan ka lang taman. Oh. Usa? Diha padukad og pusil nako. Pusil akong magtalikod. Sama sa atong national hero nga si Dr. Jose Rizal. Ha? Kailasan uri kang Dr. Jose Rizal, no? Nga murag wa man kay grado? Hala, oy, kaila man gani hasta bata nga may buot ana sir. Kaila man gani kay kana si Dr. Jose Rizal naman na sa piso. Nganong dool man kanako sir? Tirahin ako. Nagtalikod na kong daan. May nang di ko kakita sa imong pagpatay nako. Aron di kay sakit ba? Ako na karon si Rizalia, ang babae nga Rizal. Maong pati akong patalikod ni Ao. Giunay na ako gapos sa akong mga kamot. Wa na gyud ko'y dagaan na nani kun imo na kong patyon karon dayon. Ay. Gusto gis bro Aldin da. Tala-tala ka, Carla. Nilitok siya sa akong pangaan. Ay, bita ba eh. Hoy! Nauman na ni Muglimpyo ang auto ni Lolo nga gibutangan ni Mugmantika. Ano ba talaga, Derek? Patyon ako nimo o patiwason pa ko nimo glimpyo aning... Ug ako rang usa nga mo limpyo tingali ning bayan no, abdan ko sa kong katiguangon. Bisag matiguang na tingay ko, di pagyud ko kahuman na niglimpyo. Ingon ana bigay ka katala-tala ha, Manulti? Ang sobra kuhaan, ang kuwang punaan. Sobrang na kay ka, Manulti da. Imposible na kay ka. Sus, kay tinuod man bitaw. Oh, Way kahumanan gyud tingali kun ako'y manglimpyo aning inyong bahay. Kung magikan ko sa sala hangtod na sa kusina, inigabot ko tingay sa kusina, buling na sang sala, di ba? Tungod sa kadako ani inyong bahay, sir ba? Ikaw rang usa din ni sir? ikaw ba? Di ka katak-uman ng baba mo kadali, ha? Ah? Ingnang tak-uma sa nang imong baba kadali. Ingon naman kong ha, sir. Ikaw ko nilitok og ha kung natakom bang baba nimo. Ha? Oh, Awa, dako sag buka imong baba. hoy, hoy. Ay kog lingaw-lingaw ha. Tiwasan na nimong trabaho. Kasabot ka? Kay to apay taas nga imong lampasuhan. Ha? Aw, di na di ko muha kay masuko man kano. Kuan sir kanang init pa man kay dinhi sa gawa sir. Unya ang sunod nimong sugo nako mao man pagguna sa labong king sagbot sa loan sa imong bay. Sir, pwedeng unahon una nako ang paglampaso sa sud sir. Unya na lang rong hapon ang unya na karong hapon-hapon sir ba mangguna ko. Init kay sir oh. Be kind sab to animal sir oy. Okay, okay. Sige, sige. Bahala ka. Unsa imong trabaho. Basta mo trabaho ka. Kasabot ka. Ha? Diyan ka na. Ha? Nalingaw ang duha og istorya ay. Kinsa kay bayot anak nilang duha no? Murag lami naman gyud kay nilang gistoryahan kay kaganina pagod na. Kaganina sige silang pasiplat nako din he. Pero karon wa na. Higayon ko na ni. Ingka gibutang sa gwapo akong cellphone. Uy, kinahanglan makatawag ko nila ni Elvira o ni Day Anghela. Kinabalaka na gito sila na ako maayo ron. Oh, gipasuod na gina mo. Ay. Buangan ang bayana, bro. Ha? Inikatubang ko niya, malimot ko sa gusto kong buhato niya. Uy, Malimot ko sa kalagot na ko niya. means nga, ma-absent-minded ka, bro. Uy, ina na, bro. Ha? Nadutlan kang Carla? Usa? Uy, hanggaw. Ang buot ko ipasabot. Nga may kay muda o pasikot-sikot og istorya.
Lingaw-lingaon lang ta. Hangtod nga, Aw. malimot ko sa kalagot ako niya. Amo ba? Unyahin mo itong gingon naman ako nga kalingawan ta na babayahan na. Sure kang malingaw ta na babayahan na, bro? Ang malingaw tinita si Tsura, pero ang lingaw nga mong giingon ako nga pagkantahon niya, pasayaw ta na siya anang pole dancing. Sud, hanggaw. Saan ito paglingaw na? Obserbar eh. Ha? Obserbar rin na siyang magtrabaho. Mugawas ang talent ng bayhana bro kung magtrabaho na siya. Pero, bro, lain pa yato bro. Si Hart ba? Abi ni mo, Oh. nanawag siya na ako karon. Di pa lang gidugay. Oh, ha? Unya? Ang carbon ay... Dili na kini mahimo, Angela. Ah. Ipablatter na nato ang paggawa ni Carla. Ay, kalma lang lagi. Dahil isip ko na nagproblema. Tanawang carbon, tanawa. Malingaw na ka, no? Sis, ikaw ba? Dali kay ka kung ano maratol, Maukay sa media ini ron. Narabay pulaw ro, deg flash report. Para si kay Carla lang. Maukay na ang media. Niyaday ka din Uy, dadi ka da istoy. Aw, ni ama sab gani si Baidencio. Bay, Niyaman mo tingog dia bay. Aron may kabayad kasi mong yuta. Maingon na ba daw kang maghikog ka ug wa kay kabayad? Oh yeah. Sa yuta ba, oy? May gitadatahan man ni siyang yuta god nga igo sarang kapuyan lang day Carla ug sila'y magdayon. Amaw ba? Uy, kung mauna, tingog din siya, tingog. May datahanan day ka. May gidatahan day kang yuta, tingog. Sige, Inday, ka na, pahit na. wa man siguro yung sugod ang utok sa writer, no? Ah. Ako may ginitar mayo. Aw Saan naman kana. na, uy? Igo na bay. Okay na to. Kay nakatingog naman ka. Ikaw at ikigdatahan. Sim kag tingog. Hilom diya. Ganun niya, ama mo? Nay, si Baidencio ay. Wa mo duty sa iyang among insik tungod sa sobrang kabalakan niyang day Carla. Unsa na may kalabuan sa paggawa ni day Carla oy, ha? Unsa na? Mauntay akong plano nga ipablatter ko na lang ang iyang pagkawais toy. Og maong niingon kang Angela nga maokay ang media. Grabe pag Oy, sulti. Di ka Oy, nagsulti. ngano ko taon? Si Carla nalay makaokay sa media? Unsa siya? Celebrity sama na ako, ha? Sa sulting isto. Oh yeah. Laba pa nga, datahan tingali. Bitaw eh. Ayaw gud dayon mo og react sa akong sulti gud. Kay tinuod man bitaw nga dili ito politiko o inila sa publiko ang inyong day Carla. Dili ito artista nga kagubtan sa media kung mao'y mawa. Onya, kay artista man, nagkidnap niya istoy. Aw, unsa? Ay, may Og ayaw. sikat na bali. Ang artista na nangidnap og yano ug naw. Tuod no. Kagubtan tuod sa media. Uy, hala! Wala ang telepono nato din-install nato sa Carbon DLV. Ni Tingog, ano mo gani? Huwag ka ni maguba, Tingog man. Niring day ako dito bago eh. Hiya, ako day sa logoon di ay. Luhe! Ay! Ay, mabuang ako! Mabuang ako! Ngano ka, Angela? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!